Ituyag, dahil din po yung dati ni. Kiniro to may agi, din po yung dati, baswing. Pinala tayo kasi. Itagitila. Itatagin na natin mga kadiskarte, itatagin na natin. Pulot 9 ya, pulot 9. O, ni, sandari siya. Pulot 9. Ah. Singakin laba yan, laki na yun. Uso. Ini, well, alalo bayak saw. Good morning mga kagadiskarte ay. Kumusta kila ay? Amisyak amo ay. So bayag ya, ngapi vlog tayo. Abisi tayo. Bali nila tayo. So natan ipatuloy tila. Good morning mga kadiskarte. Shout out tropang bye bye. Sana rin barang galasip. Shout out tila. Yamin. So sila tinata na may palagkilaro ng tayo. Pigayagaw ti anong lang. Ano na nula ulilip wala nala to itong hinintila hinintila wala nala to na nula. Okay mga kadiskarte, putang lan putangnya kabosan ang putangnya kabosan natin bali-bali mampagaw ilik. Shout out sa Sari Manak Pagaw kumanagonoran. Ini ganiranan harvest jay pagida. Mayroon ni dalanan. Katakalan ni dalan. Mga kadiskarte ni. Galayan anin mo. Dalan ni. Depos balo, depos ni. Mira sumampalo saya. Depos. Lagi. Laram ni danom. Gawin ni Gisira nalak, laram ni danom. Nasinggatila. Ituyag, dahil din po yung dati ni. Kiniro to may agi, din po yung dati, baswing. Pinala tayo kasi. Itagitila. Itatagin na natin mga kadiskarte, itatagin na natin. Pulot 9 ya, pulot 9. O, ni, sandari siya. Pulot 9. Ah. Singakin laba yan, laki na yun. Uso. Oh, ni. Tagal. Alalo bayak saw. Ay, nervous dala yung mga idol ni. Nervous dala. Okay, may palko dyan kasi ay. Meron na talapos da. Pero hindi man tabubon. Wadya may siya kay. Alalo mo sunalo to yang ko. Kumun wala nala to. Mga kadiskarte. Hindi lah. Again manggalawa. Dagala may nala to. Manggalaw yay sa kini. Pintaan tila. Mga kadiskarte ni pinta. Alarm ni. Tagay tila. Itatagay na natin mga kadiskarte. Iyag dito mo to sarag mo lah. Okay, gila ipag ko. Bayak saw. Bayak saw wala lumot ni. Yamay siya kay mga kadiskarte ni. Ngayon pirigda, siniraw dayay. Itatagay na natin mga kadiskarte. Dakol. Okay, dakol. Ang dami. Mga kadiskarte, marami na huli oh. Dakol. Daming huli oh. Malaki pa. Dakal sunala tayo mga kadiskarte, dakal. May ni alalo. Alalo beso na mga balbawa. Ibiliti niya nita dakal. Dakal mong ni. Dakal. Analibang kanatan. Okay mga kadiskarte. Mga kadiskarte, dakal sunala tayo. Analibang ka. So salamat Lord ta.
Kinala mo, dito sa palag, puro alalotan. Kaya bayang sa kong kakabalag. Bali-bali ang masami. So pasamput tila tayo bilay tini. Tadagil ya. Ang gawad sa lumagi. So bali-bali sayang gawad sa lumagi. Mga natin bungay sa lumagi, mananap tayo. Mantakaw tayo. Bungay sa lumagi, mga kadiskarte eh. Ano masami. Okay. Pasamput tila. Shout out to Tropang Baybay lang mo. Subscribe kila ba? Isiri mo pa ano nabantian dari arom. Anto day diskarte pa nagrelia sira. Jud Pangasinan. Sige. Abangan nyo lanani no. Iluto tilatan kanan tayo. Panirulun ta kayo. Kuya Santo, yung manggugutod alalo. Aro, may amid alalo aro. Nga po, gagain na ipawid si Kai. Kasabi dito nagampatila. Paano nung sabi titad ka na tayo, kasasabi la. Ang kapila naman to. Kaya ito nang sabi kay Max, paano wala niya ang nakuran. Ibelenta kabubon. Sige. One eternity later. Mga kadiskarte, MK 831 la. Yalabi. Panangan la. Ay alamin natin naman eh. Ang gawad sa lumagi. So mga tila mga kadiskarte. Shout out si kayo. Nanami yan eh. Nakaka namin mga kadiskarte. So, kami. Guys.